SMNR Radio News Blast. Sa banpang detalye sa atong mabalita lokal, opisyal nang gibuksan ang tabo sa Kapitolyo 2026 sa Capitol Grounds niadtong Lunes, Agosto 3, isip kabahin sa pagsaulog sa ika-457 nga founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Gipanguluhan ni Governor Pamela Baricuatro ang pagbukas sa maong Farmers Market ug Agri-Trade Fair uban ni Vice Governor Glenn Soco. Nga miyembro sa sangguniang panlalawigan, Congressman Son Shimura, nga mayor sa vice mayor ug uban pang opisyal sa lalawigan. Gitigom sa maong kalihukan ang mga mag-uuma, mangisdaay ug lokal nga negosyante gikan sa nagkaraang lungsod sa Sugbo aron direkta nilang mabaligya sa publiko ang ilang preskong mga produkto. Laki pang utanon, prutas, seafood, processed food ug lokal nga mga delicacies. Tumong sa tabo sa Kapitolyo 2026 ang pagpalikon sa suporta sa lokal nga mga producer, pagpasiugda sa food security ug pag-awhag sa mga Sugboanon sa pagpalit ug pagsuporta sa kaugalingong produkto. Isip kabahin sa padayon nga pagpalambo sa agrikultura ug panginabuhian sa lalawigan.